Ikaw ba'y buhay sa tamay? Ay, katawa-katawa. Seryoso, seryoso ha. Seryoso. Pakakawantay. Siya ginibuli oh. Tama ka. Mani, anniversary sa Bulo Group no. Ay, siya ko ano mo. Kalingawan mo dre, gigi. Play. Dili man siya hugon. Ikaw ba'y buhay sa tamay? Ay, katawa son. Ay, katawa son. Buwang. Ay, katawa. 4, 3, 2, action. Okay na. Ikaw ba'y buhay sa tamay? Awam ko ka play. Palpaka beri mo bodoy. Sam ko. Gigi. 4, 3, 2, action. Ikaw ba'y buhay May gamay. Ay, katawa. May gamay. Ay, katawa ka. Iya, tawa. Ketawa man. Ay, ketawa ka dia. Murag di artista. sakto ta? Di lang ko tanaw. Gigi, play. 4, 3, 2, action. Ikaw ba'y buhay sa tambay? Way lang laing mabuhay. Ay, tiktok. 4, 3, 2, action. Ikaw ba'y buhay sa tambay? Way laing mabuhat tibok adlaw. Maling kaltaling ko na. Tayo. Ay. Wak kay lang buhaton. Tama, wak kay lang buhaton. Oh. Buhat ba kadlaw? Wak kay lang buhaton. Na. Gigi. 4, 3, 2, action. Ikaw ba'y buhay sa tambay? Way laing buhaton tibok adlaw. Wa kay mabuhat karong adlaw. Kalimutan script boy. May katawa ha. 4, 3, 2, action. Ikaw ba'y buhay sa tambay? Way laing buhaton sa tibok adlaw. Ikay mabuhat. Baliw na. 4, 3, 2, action. Ikaw ba'y buhay sa tambay? Way laing buhaton tibok adlaw. Wa kay mabuhat kundi molinggod. Mangutang og game. Kana gibya day. Tagtangan. Tagtangan tabos mata. 4, 3, 2, action. Ikaw ba'y buhay sa tambay? Way laing mabuhat tibok adlaw. Way mabuhat kundi mulingkod. Tangtang sa eyeglass. Mangutang og impi. Pakita. Muipis. Muinom. Ara mo ama. Ibawaan kung unsa gi kanindot ang kinabuhi sa tambay. Ay, gubayang nang. Ini tumakatong script boy. Ini untuk mga dag artista be. Lahir na budaktor. Ikaw na po aktor be. Palabuhan na yun ni. Okay, ikaw na po, ikaw. Didi na ipus na, didi na ipus na. Ha? Ikay pa di si Sunon, ano eh? Ikaw guma. Sulub. Ikaw. Maong ka. Sulub. Okay ram gagat. Ilan na mo sina may salit ko ba? Di. Wala na ikon. Kira na. Okay ram na mo Ay. gagat. Adlib. Sige, kano. Ditso lang. Palabuhan na ni acting ha. Palaban na adlib. Ditso lang ha, ditso. Beepers mo na. Okay. Ha? Silence. 4, 3, 2, action. Ikaw ay buhay sa tambay. Huwag mabuhat sa tibok adlaw. Mulingkod. Mangutog impis sa tindahan. Ay, katawa to. Sisi ay. Buwan na yung sheets. Oo, sakto. Dadar na. Balik lang. Kay Kuaman. Tarong. Balik. Kaya kamao, ako man. Hindi na kamao eh. Pasagday lang siya. Ay, katawa. Ay, katawa ga. Ay pabugak ko sa dia. Hindi. Ipix na. Smoke ipix na. Action na. 4, 3, 2, action. Ikaw ay buhay sa tambay. Mulingkod.
Ay mo katawa. Wala ay mabuhat mo adlaw. Inana. Uling ko. Uy, una tayo. Lingis sa kamera. Lingis. Salawa, kanay mong kastorya oh. Kani sila si mga Ay, mo kastorya. Ay mo kastorya to mga gaga to mga kastorya. Bitaw no. Sige, play. Sige, play. Sige, play. 4, 3, 2, action. Ikay, standby. Wala yung watch tibok adlaw. Mulingkod. Mubos ay gasis. Kundi mangutang sa tibok adlaw. Mora na yun. May gibuhat ko na utang. Di mo kadlaw pa yun. Butang sa grasis ko. Gana ko na gol. Duha kayo. Duha kita. Ay gasis, lipat-lipat. Gege. Iya lang. Gege. Ay, kita mo tawa. Basagan siya. Okay, 4. Naman tayo originality. Okay. We have originality of our life. Okay. So, Go. Go. 4, 3, 2, action! Ikaw ba'y gumis? Ay, sabi. 4, 3, 2, action! Ikaw gumising ng umaga. At ngayon, magbisaya na ta. Tangtang sa iglases. Mangutang gimpe sa silingan. Muipis. Mainom may guman. Matay sugat. Okay to. Yan, dipili. Paabutan na yung grado, paabutan yung grado. Ito kayo. Hindi madagan. Dengan? Baong ko. Naglaing lawas mo day. Laril. Kaya, sinsaktor tayo niyo mga gaha. Tara. Lisod jigi. Okay. Bisod gani nga roloy. So, sa nagbuhat ani nga salida no kato kang Dolpe. Tingog na kayo mo. Gini na rin. Amo nang gisuway sunoy mo salida Dolpe murag dire plandaan nagkatawa na mi murag lisod jud siya sunon. So, testingan na mo nga kuto sa mo makaya. Akong pagka-direktor, testingan ako kung pagka-direktor dire. Mga gaha. So, atong next actor mga gaha si Ting Daryl, gikan pa ni sa purok. Wala purok-purok kay largo acting. Ge. Briefing sa mi kadyo ta. Ay wala balik ko, graduhan mo ron. Ang pinakanindot yung tulo may makadaog. Sige. Sige. May tatuin mag-live. Sa. Di lang ko na mag-live mga ga kay kasi ko na magmahay ni siya ay. Mahita na Ge. Way mahay. Ge. Way live puro sa YouTube channel. Na okay kayo. 4 3 2 action. Ikaw ay buhay standby. Walang ibang gawin kundi umupo, umalingkod. Ayo, saya tanan ay. Sige. Wala. Saya. Kangkang mo na eyeglasses. Dagar na. Ye. 4 3 2 action. Ikaw ay buhay standby. Wala lang yung buhaton kundi mulingkod. Tatango na ang shades. Mangutang og impis dindahan. Muipis. Ikaw man mainom. Iginom. Kita. Lah, Bisa ka na ang kinabuhi. lah. Perfect kayo. Luping mo dua. Gumang naong. Luping mo. Kinatong guba mudaan. Ari na daugon sa kanang bati-bati. Naw. Salamat ka na. Bigay sama mo sunod. Jason. Balik. Mikoy. Kadoy, ginado. Ako save ko kay you know, director. Alam na siya. Yeah. Hello. Jason. Musuhay gini si artista. Kani musuhay gini artista. Ganang gini musuhay gini. 4, 3, 2, action! Ika ba'y buway istambay sa manako? Way laing mabuhat tibok adlaw, Nagkamali. kundi mulingkod. Hubo sa shade. Mangutang og impi sa silingan. Ipis. Tadika na. What damn? Yeah.
Oh, minom. Minom. Sa, pastorya sa. Mainom. Di ano mo mapili unsay kinabuhi standby. La, nagmahibod. Mahibod da. May ibalik TikTok ba sa mua ba? May sad gid ga, may sad mga ga, may. May sang undangon na namuni kay. Una maglain nagsugod Diba, na. usa ka impi awasa. Sige, Oo. sige, tikwa. Take na. Oh, nana, mo na siya sikreto mga gaon saon paghurot sa impi dali no na. Mag-acting-acting ra mo. Yo, mo na si resulta oh. Mall bilin. Mo na bilin na ba? Ang sa resulta. Da? Oh. It feels good. La. Sana man ay. Oh, sarong gabi una mga ano, among kalingawan diri sa among ginagmay nga anniversary baga. Upat nga tuig. So, naot ko nga nalingaw mo no. Maorto siya. Bye.